natay law nga disenfranchise na ng mga dili kanang compliant nga mga jeep, mga buses. So green buses na sa Cebu ko tong naka-travel ko dito na sila yung mga green buses nga compliant na. So mo gani siya, mo ni support sa land bank ani nga program, no? Na subsidy sa government nga 80,000. I-surrender nimo tong imuhang karaan nga kuan jeep dayong tagaan kag 80,000 para maka-operate kag bago. Maximum 7 years, interest rate is 6% per annum. Tapos supplier ang release diretso. Oh, di pa lang ibayad. Onya, repayment mode is monthly. Onya, sa National Capital Region, na sila katong card ba? Murag card ra, murag LRT, MRT nga card ay prepaid nga card. Which is also na facility ana nga i-finance mo finance ang land bank. Acquisition of that facility card na lang.